and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Ikaw lang sa mo drive, gaw? Ikaw lang sa para iwas disgrasya ta? Lain nga kong gibati da. Ha? Kuya, if you're not feeling well, mamalik lang una sa agi. Di lang una tamalarga. Uli lang sa ta, kuya, ron makapahuway ka. Time is gold, Shin. Dili ta na usikan kay ang matag minuto nga makalabay na. Dili na pa ginato, mabalik pa. Mao nga, mular ka kita. Pero, maingon mag-good ka, nga lain ang iyong gibati. Bitaw gaw. Kaya ra ni. Natandog lagi ko sa hitabo. Kaya ra ni. Mga to na tagaw. Sorry, my dear, sa kalangan, ha? Nangasaba pamanggog ko sa sipat na kong katabang. No problem, Mom. Niya nabitaw ka. So, adto na ta. Let's go. Hoy! Wa magbutod mong tiyan, Chay. Ha? Wa bili ka bumarong katawa niya? Nalingaw lang ko sa gahon na itong bruha. Kontrabida tarantada, kuntinada. Ay, kato-katawa lang ko, ane. Pero, guba na kong dughan, Panchoy. Hoy, nga naman? Dili gid ako matulo na ilahag gibuhat ni Shen. Kisa ba buhat? Ha? O kung sa may buhat? Na, may lain pa. Di ang inahan ng walay puango, doy. Dulot mo gid sa bukod ng iyahag kalagot ni Shen. Oy, unyang anong, dili mang kuno ko sakitan. Nga mura na mag-anak na nga akong pag-ila ni atong day Shen. Ang uno, kay ikaw mo na yung nagyaya itong bata pa, ha? Ay, hasta si Del, God! Ha? Haan, nakatiman mo itong amo na itong babae nga sa gagmay pa na sila. Ay, wala, oy! Kayang dagway, ito aras ihag mga barkada. Saon nga feeling daga pa manggapon gud siya. Haan, yan pasangin lang si Sir George. Si Shen nga, maoy nakaingon sa kamatayon ni Sir George. Ha! Wala siya maulaw! Nakon si Mission to gihagbana, ay! Kung si Mission may nakaingon, giatake si Sir George sa kasing-kasing dihang ang gisumbungan ni Inday Chen nga nakita niya ang iyang inahan nga labing-labing sa laing laki. Jesus, Marisette! Mao ka na tinaan! Oh, wala mamakak ang bata. Kaya ako mismo nakasaksi kung giunsa niya paguba sa loyo sa pagkamaayong tao ni Sir George. Pwede na akong isinggit sa makadaghan. Bitaw siya ron din, eh. Bati sa na? Kumusinggit ka, padunggang hitungdan. Aron kumuto ka isog ka yun. Ha? Samaan. Ay, pasilan, si pagkatinuod lang, Pans, no? Pwede na yung kaya na akong buhaton, oy. Pero, si Dungdel ang akong giunaw-unaw, si Inday Chen. Ilabi ang inahan si Madam Merced. O bisan pagkatingali sa mga sipya sa ilang inahan kung ilang masaksihan nga pasakitan o hilabtan ni sa ubang tawa, ay muriak na, oy. Mutapion na. Lain nga tapion. Mulaban ba? Mulaban! Hugo, sige guna-unag dyan, tapian. May mga higayon man gani, no? Nga tungugon to nako si Madam Merced. Sukdan og lugit, gud ako iyang kasuka. Doon nagihapon ko yung mga limitasyon. Ay, no, bisag unsalan pa mahitabo, no? Bisag kapila patingali na mapikaw si Madam Merced nako, kotob lagi na siya, diha! Dili na siya makapalayas nako. Tungod sa bugat niyang kasalanan nga akong gitipigan, tungod kay kung ako kini ibulgar, sigurado kaayo siyang dumta ni Dungdel og ni Inday Chen. Secretive kaayo ka, kuya, ha? Bisag ako, wag ko ni mo sultihi nga. Niya aday kay nindot nga bahay din sa Davao. Hinatag ni sa sponsor, oy, love. Yatong birthday na ako sa miyaging tuig. Saksi ko na. Unang higayon nga akong nakita ang grabing pagbako ni Gaudel. Atong higayon na kip, wa siya kabutangan sa iyang kalipay. O magkukong magdahom ko nga, daghan di mga mi-follow sa akong vlog. O, nagmahal ako tinuoray. Mo gina. Yes. Mga followers nga nakakita gyud misabot sa pagkamatinud-anon sa imong maguwang. Nga bitabang adtong tinuod gyud nga nagkinahanglan. Ug way sambog nga pagpakaron ingnon.
Maong siya sad ang gitabangan. Dili sila nga mga basta-bastang pagkatao sin. Mga, kuha na sila, professionals. O mga kwartahan nga mga tao. O niya, tuwa nagbase sa, kada ba, nagkalain-laing mga nasod ba? Kinsa nagsunod sa binuhatan sa imong igsuon. Natandog sila. Natandog sila sa mga kaayuhan nga iyang gihimo. O kay, naibaw man sila, nga most of the time, anhi gyud mo pundo si kuya nimo ining dapita para anhi manukad sa kada adlaw niya mga paglakaw para pangitaon kadtong mga tao nga angay niyang tabangan. Sila sad ang nagsunod og nagyukbo sa iyang binuhatan, naghiusa aron sad siya matabangan nga dili magkalisod-lisod ang kahimtang sa iyang sakan. Di ba? Mao gyud. Mao gyud. Praise the Praise the Lord. Lord. Bisag kanus dili gid mahitabo nga akong mahayan nga akong pagkuyog ninyo dinhi. I'm glad nga nahipos na nga akong pag-umangkon. So, it's time to say, what I mean is, to bid goodbye sa akong igsuon. Kay mamalik na ta sa Cebu, Mami. Okay. Gusto kong muapas ni Del. Seryoso ka? I am. Do you think ang makapaway ko tarong dito sa Manila? No, Del. Ang akong una-una, naani mo, o sa kung saan nga muupan ko. Maong karon kay nahuman naman ang tanan. Amo nang napahibutang ang akong pag-umangkon. So please, allow me nga muapas dahil sa imong nahibutangan karon. Okay? Kining mutawag ko, okay? Sa pagkakaron, ako lang ang tiwaso ng akong giatiman. Shit! Hey, nga naman ka? Kinsa imong kontra? Nakadungog ko. Nanawag sa puli ni Kuya Del. Nadungog yun ako ang ilang konvo kay loudspeaker man ni Kuya Del. Oo niya. Sabi nga ba nang... Ang sana ay nabusingot. Nga nagkulismahot na imong naong. Nga na. Tungod kay gusto mo apas dinhi ni Pauline. Pagklaro Klaro na, o tinuod na. Butang nga, nakapasurok sa akong dugo. Ay, sa pagkatinuod lang, parehas tang wa makauyon ni Pauline. Sa una pala na akong pagkakita niya, bibukal na dayon ang akong lana ba? Wa gyud ko makauyon sa korte sa dagwet ang bayana. Nagtuo lang siya nga ang iyang sweet smile. Makapatuo na kayo na to nga okay kay siya. Pero day, ingnon ka, nga wa gyud ko ma-sold out sa iyang arte. Kay para nako, kanang klase niya, peligro ng makahilo Peligro nga makahilo. Mao na. Nausa mo diha. Uy. Seryoso gud ninyo nag-atubang. Ay, ako lang gilingaw nga ko mga matas pagtanaw sa tibuok palibot. Gusto na kong suwituhon ang dapit. Karon pa lang gani. Okay, matuman ang imong gusto. Unya, hindi ko man natong pangaon, amo kang ilibot ni Glenn sa tibok syudad ni Davao. Kuan, may siguro nga pakanon tanig durian gaw. Oo. Na! Uy, di kita magdaog, anak. Kay marang yun nga akong masuklan, no? Dili durian. Naibaw ko nga, marang healthy fruit na. Pero sorry, di ko makasukol, anak. Pero kung marang gani nga tuhisgutan, na. Number 1, di ko mukhaon, anak kuya. Naibaw ba ka, anak, di ba? Bitaw. Ay, tuod nagplano nga moapas si Pauline din sa Davao. Really? Mag-unsa man siya din, kuya? Gusto siya nga mo join sa group. Do you think nga okay ra kahag ni Asia? Dili ka hinuon siya mahimong sa gabal sa imong mga kalihukan o sa ato mga lakaw? Kining mas mayo nga patilawon aron makitang katag. Labing siguro bubak out bitaw nagdili magagwanta. Ala sige. Pani Agor! Nga pa siya! Naari ka diha! Aray! Di aji ko kay mao may akong rote na katadlaw.
Pagatiman ng guardian human sa magibuhaton. Wa! Awesome ka, oy, ha? Feeling nagpagwa pa ka man o nag-high heels pa. Uy, halaka! Di ba kang madamir silbang sapatos kayo magsulop? Ay, sama ka. Iglalabay na niya. Iglalabay na ni para sa iya. Pero akong gitaguan kay magamit pa man ni, di ba? O, tanda mo ragod. What a relief. Uy, kuno ang atong amo nga tigre. Kalamigis feelings. Ipaso-paso. Ambisyosa! Uy, hala. Aniya ka na? Hala, ikaw ni madam o multo ka kay nakras ang eroplano gisakyan niya. Buang ka? Ha? Ayaw kong sugata og ingon ana kung dili ka gustong bunon ta ka aning bato. Uy! Ha? Punyeta ka? Nangambisyon ka nga may mong Merced? Nang tamparusa. Gabo ang sigtumanon. Nga ako bag isumbalik nimo ang iwagingan, ha? Unsa kay mahimo nimong reaksyon, ha? Basta na! Gikapoy ko sa biyahe, ha? Panglimpyo anang imong kamot ug sunda ko sa akong kwarto para masahian ko nimo. Nagkasabot ka? Ay, nga nang wala man ko kasabot, God. Kasabot kaayo nga nang wala man. Ang kadala di masabtan nga tabla raman nga kinaon adlang tanan sige kang masahian. Ay, pagsigig tabi! Lakaw na! Kay mo nagyug kag amaw anang imong itsura. Ha? Ay, kataas gyud nimo damgosa. Mura kag ang bukid nga gustong mo tipon sa yutang patag. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!